Mag-amping sa mga hotel bookings atol sa sinulog aron dili ma-scam. Mao ba? Nisaka pag-ayo ang mga booking sa hotels tungod sa umaabot nga sinulog ug tungod niini nagpasidaan ang hotel industry sa publiko batog sa nagpadayon nga mga online scams nga nagtarget sa mga lokal ug mga turista. Sumala ni Mia Singson Leon, presidente sa Hotel Resort and Restaurant Association of Cebu, padayon gihapon ang mga scammers sa paghimo og mga peke nga social media pages nga halos pareha kaayo sa opisyal nga accounts sa mga hotels o resorts. Para malikayan ang scam, mipahinumdum siya nga ang mga lehitimong mga hotel dili mo dawat og bayad pinaagi sa mga social media messages o personal nga e-wallet accounts. Gipasidano sab ang mga bisita nga makikitransaksyon lang pinaagi sa opisyal nga website sa hotel, verified nga social media pages o opisyal nga contact numbers nga gipagawas mismo sa establishmento. Gidungag ni Singson Leon nga usa sa labing luwas nga paagi aron malikayan ang scam mao ang personal nga pagbisita sa hotel aron mangutana sa room availability ug mga promo. Matod pa niya, target sa mga scammers ang hotel industry tungod sa kadaghang transaksyon ning mga panahona. Mao nga importante kaayo ang siguraduhon o ang i-verify ang tanang detalye. Nagpasidano sab siya batok sa mga promo nga murag sobra ka barato o too good to be true. Ilabi na katong nagdali-dali og paningil sa bayad. Bisan wala eksaktong numero, giila niya nga ang kantidad sa mga nawad-an tungod sa online scam niabot na og milyon ka pesos. Samtang hapit na mapuno ang mga hotel sa Cebu City, diin ang occupancy rate niabot na og 90% ug ang uban kay fully booked na gani sukad pa sa iyong bahin sa Enero. Ang mga hotel duol sa Cebu Business Park ug sa downtown area, labi na katong naa sa agianan sa Sinulog Grand Parade ug sa relihiyosong prosesyon, nagsugod na og dawat ug mga reservations sukad pa ni adtong niaging tuig. Mao ba?